DRPS 2. Ngayon makabahin man ka sa Nescafe Creamy White. Tungod kay aroma pa lang, imo nang matilawan ang tibuok nga lami sa Nescafe Coffee. Ug naapay creaminess sa Nestle Milk. DRPS 2. Sakto kaayo ang timpla sa kape ug gatas. Maong matilawan kaayo ang kalami. Gadugay ang kalami. Maong lami mabalhin sa Nescafe Creamy White.